Ay, salamat, wala sila mama. Makaadto to kong uyab ron. Tawagan ako ba? Hello? Nako din sa kwan, balay. Pagtarong ba, wala ang mama diya. Manugay pa ko kanding pod. Banggod kay manugay pa ko kanding ba. Ah, sige, manhanan ko diya kay. Unya na ko itong kuweng kanding. Uy, pagdali dira ah, kay basi maabot to sila mama ba. Bahala ka dira oy. Ako lagi maglagot ron ah. Sa dito ka semana di makita. Bahala jud ko dira. Pagdali ha. Dapat 5 minutes na abot na ka diri ah. Pagdugay-dugay dira ah. Yep, ato eh. Sa minuto na lang jud, di pa jud maabot, ambot na lang jud. Kapaso na lang mama day. Asa man? Dito sa ang iyang gitrabuhan. Sorry yo kinadugay kay panting napukan yo sa dalan, lisod kay dalan ba. Gani, naabsan pa ko nimo. Ano day? Asa rin ka madto day? Day, pagdali na ba? Nasa ko na si mama. Kaya mo day. Kanang pwede, sa sunod adlaw ay sa magkuan ng tag-adlaw ba nga mag-uban ta kay gipaadto mo kong mama didto dugay magud kay kagod. Alo bitaw kang lapok kay nadal parte maganda dali nato hapit pagitan nga tumba diaw nya. Karon di na po kamo kuyog sa kuwa. Wala man po ko nag-expect no. Abi man akong magdali ra ka kay para makatakas dayon ko. Wa na absan na noon ko. Dili na mo naon akong kahago diri kuan. Pati may lapukas inyong dalan, lisod pa kay dalan ninyo nya. Pag-abot diri wala ra di ay. Wala ka ra di kagalit. Wala gani ko nag-expect no. Mugi nanawag ko sa imuha, abi man po ko maabot ka dayon. Lain pug supako na ko kong mama. Unsa man ni ron? Muuli ra kog kuan na ni. Nyanhi ra ko dig nagunsa ko diri. Mura ra kog ni tan-aw si muha kadali nya uli dayon. Ni ra kog wala ra diri. Ay tubil-tubil ra ko kaskaras kog tubil si kuan pare bang layuwa diri man nya lisod kay dalan ninyo nya. Pag-abot diri wala ra di ay. Unta kadaan kay para di mapalaw ang tao magawago magkagtao eh. Wala man po na ko nagituyo. Sala ba rin ako nang magdali-dali sila mama paadto na ko dito. Kabalo man kong lisod kay mong dalan mo ganing gipadali-dali ta kano kay para makalaag ta. Di karon maglahi na lang tag adlaw nga mag-uban ta kanang wala gid sila mama ba. Sa magoy dili gusto nga mag-uban ta god. Ano sigsuko-suko dira ah. Gilang. Mi, sabta sa good ko karon god wala man gud to natuyo god. Okay ra eh, okay ra. Napa may sunod pod. Okay ra. Okay ra lagi. Palo man ko. Manluod na sad ka. Di sad ka mo chat na ko niya. Depende eh. Depende ra ganahan. Ikaw god. Nara sa imuha. Oo lang mong gud unta sabton lang unta ko nimo ba. Sa man sa atin nimo? Ano yun? Ay, kay istorya laki? Sa laki sa laki ah. Ba't nga lang laki ako? Bayhana ni. Bata bitaw. Nana lagi turon ganyan ko gipaabot ato ba. Uy, sa tama ka lang. Saan ka kasi? Kanina na si mama ni mo nagulat dito. Saan ka dong? Ya, oy wala man. Project siya haya ba? Na, sa classmate mi ani. Si mama ni mo ganina ra dito nagulat. Sorry. Kaduha na nagbalik-balik sa dong kay ulaton pa gyud nimo ako'y mo ani dire. Hindi, muuna na ko. Sige. Ya.